DJ Five on the ones and twos. This is your man on the mix, DJ Dreamgals, all the way here from Finland. Playing the hot jams all day long. This is your man on the mix, DJ Dreamgals, all the way here from Finland. Excuse me, Mr. DJ. Maayong buntag ug maayong hapon ug maayong gabi kanatong tanan. Ani ana usab kita sa atong gamayng programa nga naguluhang Mga sugilanon sa kagahapon. ang atong sugilanon sa kagahapon karong adlaw. Espesyal kani nga istorya kay mahitungod kini sa usa ka babaye nga nagpuyo sama sa lugar sa akong asawa. Ang nagpadala sa sulat, itago na lang nato sa pangalang Diday, taga Matangad, Gitagom, Misamis Oriental. Atong pasalamatan ug pakpakan si Diday sa iyang kaisog, sa iyang pagpadala sa sulat ug sa iyang pagsalig para atong pagabatbaton ug pagkasaysayon ang iyang sugilanon sa kagahapon. Mao kini ang sugilanon ni Diday. Maayong adlaw, DJ. Salamat sa kahigayunan nga ipaambit nako ang akong sugilanon. Kini mao ang akong kinabuhi nga puno sa kalipay, kasakit ug mga paningkamot alang sa akong mga anak. Sana all. Hinaot nga kini makahatag og kadasig og inspirasyon sa tanang naminaw. Ako di ay si Diday, usa ka babae nga taga Matangad, Gitagom, Misamis Oriental. Sa akong pagkadalaga, nanimpalad ko sa Manila aron makatabang sa akong pamilya. Dito, nakatrabaho ko og pipila ka tuig. Lisod ang kahimtang sa syudad, DJ. Apan, naglahutay ko hangtod nga giuli ko sa among baryo. Pagbalik na ko sa Matangad, giimbita ko sa akong mga higala nga moapil sa usa ka sayaw sa diskuhan. Dito na ko nahimamat si John. Si John, DJ, buutan siya. Ug dali ra ko nadani sa iyang personalidad. Sana all. Sa wala magdugay, nagkauyab mi ug nagpakasal human sa usa ka tuig nga relasyon. Simple lang ang among kasal, apan puno kini sa gugma ug kalipay. Sana all. Sa among pagminyo, malinawon ang among kinabuhi. Si John, nagpaningkamot kaayo alang kanamo. Si JJ, among anak, nahimong suga sa among pamilya. Adunay daghan nga memories nga akong mahinumduman kang John. Kasagaran mag-uban mi sa gabi ug magtan-aw sa mga bituon samtang mag-istorya bahin sa among mga damgo alang kang JJ. Sana all. Kanunay usab siya nga magdala og pagkaon gikan sa iyang trabaho para masurpresa mi ni JJ. Sana all. Apan DJ, dili malikayan ang kapalaran nga adunay kasakit. Oh my God. Usa ka gabi, human sa trabaho, na disgrasya si John sa iyang motor tungod kay nakainom siya.
Oh my God. Namatay siya diha-diha, DJ. Ug ako nahibilin nga biyuda nga adunay usa ka gamayng anak ug nabugatan kaayo sa kahimtang. Gusto ko nang bumitaw. Si JJ, isa ka tuig ug 7 ka bulan pa lang ni adtong panahona. Ug ako kinahanglang barugan ang among pamilya. Gusto ko nang bumitaw. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pipila ka tuig ang milabay ug nahimamat nako si Maki. Sana all. Usa ka kugihan nga tagadulong. Siya naga-sideline og pagpanuroy og isda sa mga baryo. Ug bisan wala may makasal, nagpuyo mi nga magkauban. Ang iyang kalipay ug kusog mao ang nakatabang nako nga muling kawas sa kalisod. Sana all. Malipayong pamilya mi, DJ. Labi na nga nahatagan mi og anak nga lalaki nga si Natnat. Sana all. Apan DJ, sa kalit nagkasakit si Maki. Oh my God. Sa sinugdanan, nagtuumi nga maulian ra siya. Oh my God. Apan nagkagrabe ang iyang kahimtang. Oh my God. Si Maki nagluya. Gusto ko nang bumitaw. Ug wala na siya makatrabaho. Ako mismo ang nag-atiman kaniya, DJ. Sukad sa iyang pagpahuway sa balay hangtod sa iyang mga adlaw sa ospital. Gusto ko nang bumitaw. Nakita nako kung giunsa siya naningkamot nga dili kami mabalaka bisan pa sa iyang sakit. Oh my God. Kada gabi nag-ampo ko nga maayo siya. Pero wala ko malikayan ang kamatuuran nga moabot ang panahon nga mubiya siya kanamo. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Sa dihang namatay si Maki, usab nabungkag ang akong kasing-kasing. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Si Natnat ug si JJ nagkinahanglan gihapon kanako. Ang akong mga anak mao ang akong inspirasyon nga magpadayon sa kinabuhi. Busa nagdesisyon ko nga manimpalad sa Qatar aron mahatagan sila og mas maayo nga kaugmaon. Oh my God. Bisan sa kalisod sa kahimtang dire, nagapaningkamot ako alang kanila. DJ, alang sa tanang mga single mom nga parihan nako nga nakasinati sa daghang kasakit ug mga pagsulay, hinaot nga kini akong sugilanon makahatag ninyo og kadasig. Bisan unsa kalisod ang kinabuhi, importante nga magpabilin tang lig-on alang sa atong mga anak. Ayaw kalimti nga bisan pa man sa kahadlok o kabugat sa atong mga problema, adunay kahayag nga moabot basta magpadayon lang kita sa pagbarog. Ang akong mga anak, si GJ o si Natnat, mao ang hinungdan sa pagpadayon adlaw-adlaw. Magampo ko nga mabuhi sila nga adunay maayong kaugmaon.
Salamat kayo DJ sa pagbasa sa akong sugilanon. Hinaot nga kini makahatag og inspirasyon para sa uban. Ang nagpadala sa sulat, si Diday from Matangad, Gitagom, Misamis Oriental. Daghang kayong salamat sa imong gipaambit nga sugilanon sa imong kagahapon, Diday, dire sa akong gamayng programa. Wala naman siguro ko'y ika-advise ani, kay wala man siya nangayo og advice, pero sa iya ang istorya mahitungod sa iyang sugilanon, sa iyang kaagi, ipakita niya ang iyang kalig-on. Ang iyang kalig-on ug ang iya ang pag-antos. Sa sinugdanan, grabe ang iyang pag-antos. Kay kaduha siya gibiyaan sa iyang bana. Dili sayon nga mabiyaan ka sa imong bana. Dili sayon nga mabalo ka. Ilabi na dili lang kay kausa, kundi ikaduha. Usa saludo ta sa tanang mga single mom nga naa diha. Ilabi na kan Diday. Wala siya mo surrender sa pagpakabuhi niining kalibutan na. Instead nga mo surrender siya, nagpadayon gyapon siya sa iyang pagpakabuhi. Tapos nalimpalad siya sa gawas sa nasod. Ug karon anaa na siya sa Qatar, nagpadayong isog sa pag-atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. So ipadayon lang na Diday ang imong pagkaisog. Hilabi na nga na kay duha ka anak nga nagsalig kanimo nga anak karon sa Pilipinas. So daghang kayong salamat sa imong pagpaambit sa imong sugilanon sa kagahapon. Ug unta magbalampuson ka sa imong gitahak karon nga dalan. Usbon ko daghan kayong salamat. Ug akong pagkatapuson ang akong programa ug magbilin ko istorya nga magpakabuhi kita ni ining kalibutan nga puno sa gugma ug grasya inubanan sa atong pamilya. Daghan kaayong salamat. DJ 5 on the ones and twos. This is your man on the mix, DJ Dreamgals, all the way here from Finland. Playing the hot jams all day,